Mads! Uy, Mads. Jimsay, Oy, may kadaghan ang kuha diha. Wa kay kinason, Mads. Oy, mura magnanagan, namalhin sa dagan. Mads, nakabantay ka sa kumbana, Mads. Asa kay Wala iingon man to siya nga adto siya sunasan kay manginhas kuno siya. Di man hunasa siya paingon nga wa man dire. Awa di ka kabantay, asa maka di. Basig lain tong hunasan giduol ato. Na, ang Mars. ingon lagi kay kanang kuan mo, gabi ay gahapon. Alas 9 na nauli. Okay. Di man siya hubog, pero ingon siya, nakainom ko siya ng pagkagabi, manguha siya kauli kay kanang nakatug siya dito siya ang kuan niya, sus Mads, na adyo ko'y duda ana, Mads. Nagbaylo og tsinila sa anang ato ang silingan diha sa unahan. Na, Murag didto gito nakatug kay hastang purol nabali ambot nga nung nabalit yung purol. Ano maagat ang pa ba to, Brip? Ay, naambot lang ka ato kay naglagot ko ato karon manginhas ko no siya. Panid ito, Mars, basig lain. Manginhas siya nga murag dako pa mong tubig dito Ay, sa tuwa ng unahan. panghinas, Mars, oy. Basig lain to kinhasan ato imong Bana bana. lagi eh, maadto sa nako, Mars, kay daghan man kay lito dito sa unahan. Na. Panid ito nga to, Mars, kay basig di ato kaul sa inyong karon. Anak, fish, uy, daw, ako kasi istorya. Agay! Anang anak ko, pulatahan hinuon ta, naapil hinuon ka daw. Dapat isyowe na nimo. Tao, eh, nangita palagi ko Uy, higayon, beshi, kabalo fresh. ba ka, beshi? Suwayi lang kuno paglalaki ba? Kaluod mo, uy. Ka, beshi. Uy, babae ko, uy, laki Ala, ba? lami ra ba? Suwayi ra guna ana-ana. Lami kaayo na. Lalaki ako. Ah, unsa man tao? Eh, anak, uy, luod kay ka. Giagwantar ganito na ako katong kamang ko sa ko asawa pag aging gabi eh. Lami, Unsa? beshi. Lami man sad. Pero uy, mas lami jud ang laki. Ay. Mas lami ang bayi. Eh, uy, ay jud ko nga naa lagi kilain ka ayong luod-luod Awayan ka na eh. ka, beshi. Gwapo ka. Ay, lagi ko lalaki lagi. Ah, no. Kaya man tagdugo wan ta hindi ko unay oy do. La, Do. imong dugo kay green, ako kay red. Do. Ano lang ko bishi. Ay, ato Luod kay ka. beshi, beshi. Ay, kagwapas ako, beshi. Sama jud ni si Cesar man jud ni ang tinguga. Uy! Agay! Si Cesar jud ang tinguga. Magbugbog man tingog aron naa gid siguro may kadiyot ng animal diha. Karon na gid. Basta Bisi oy angayan kay kaano. Ano bisi? Cesar! Ikaw din na diyang animala ka? Nawang, nagkita na sa duha. Pero tigod na agin mo relasyon di ay duha di ay kinagkita. Nagkita na sa mong duha ha? Nagkita na sa mong duha ha? Ikaw sang bayhana ka kay baw ka nga na. Pahawa di, pahawa. Pahawa dayon. Let me explain. Ayaw ko explain na. Ari ako, bebe, bebe. Usa, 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 usa. Diri sa nagunsa mo sa kong bana. Ha? Nagunsa mo. Nagunsa tubag. Karon di ko rin pakaon nimo. Gipaanan ako siya ba? Unsa gipaana? Ay di. Pagtarong kay basin niya. Nagunsa mong duha. Wala man lab, wala man may Sulti gibuhat. ng tinuod ba? Unsay tinuod? Ang tinuod! Beshi, isulti Unsa na buntis na ni? Nabuntis na ni? Wala, Sulti mas laboy. tinuod. Giluod ko na siya. Pagtarong anong nagkuyog mong duha. Ikaw wa na man kay kakagwanta di man gani kakasugakod nako unya. Nangita pa kaglain? Friend raman mi. Nangita pa kaglain? Pare-pareha ra gid ang lawasa, lab no. Sus kalamig gid imong ano na Isulti pauli na ba? Pauli. Isulti. Pasensya na. Ayaw na. Ay nagsulti-sulti din na. Bahala ka na sa muhang kuan. Uy, pagdali. Unsay sulti eh? Unsay sulti eh? Pagdali diha. Bayot sa! Unsa? Pagtarong. Unsay bayot? Bayot siya. Unsay bayot? Eh, pagtarong bayot ka? Bayot ka? Oh, love. Uy,